So ako ipakita diri ninyo karon ang view diri sa buwakan ni Alejandra. Nagkalain-lain ang mga buwak nga inyong makita diha. Nindot kay nilang pagka-develop diring dapita. Sa una dili pa gining anim porma pero karon ila na yung gi-develop pag-ayo. So nindot ang panahon, dili sa init, bugnaw, pero di kumpiyansaan kay basic kalit-kalit lang pod ang uwan. So kung naman diri ma-amaze mo sa mga nagkalain-lain na mga klase sa buwak. Sana na inyo makita. Wow, kibalon sa nga ani mga buwak ha. Kani oh, may pagka-pink siya ang dating. Nakata sa unahan. Atong tan-awon kung unsa pa mga laing klase sa buwak na ato ang makit-an diri. So ang entrance diri is 100 ang kada ang individual, no? Kung kung senior ka or PWD, maka-discount ka og 75 na lang.